Daghan kaayong mga tao nga dili motuo ni Kristo. Naa say mga tao nga Katoliko na, Kristiyano na, namiya tungod kay nakakita sila dili nila gustong sundon dinhi sa atong simbahan. Naa say uban nga didto sa laing relihiyon or lain nga mga sikta, namalhin sa dinhi sa Katoliko. Nganong naa maning pagbalhin-balhin sa may hinungdan? Tungod kay nangita tag kasiguruhan, security of our lives. Lingi ay mong tupad, ing na secured na ka? Ing na ba? Na secured na? Kamong mga asawa, secured na mo sa inyong bana? Kamong mga bana, secured na mo sa inyong asawa? Kamong mga ginikanan, secured na mo sa inyong mga anak? Ha? Kamong mga anak, do you think secured na mo sa inyong mga ginikanan? Kamong mga parokyano, do you think nga secured na mo sa inyong parish priest? Nagtuo sa kamo nga ang pari secured na sad ninyo? O manggay mo mahurot og palit ang slot nato. Kitang mga lumulupyo dinhis Pilipinas, secured ka tas atong mga leaders? Naa man tay mga kapulisan o mga military, secured ka ta nila? Ay, nahitabo ron sa kuan ay Davao. Ang Davao mura nagkahimtang og martial law gamay, gamayng martial law. Luoy gani kayo ang usa ka community, kanang ilang community ni Pastor Quiboloy. Kay natanawan niyo social media gahapon, naluoy kong naminaw og nagtan-aw sa naa sa YouTube ang footages nga nahitabo. 2,000 ka mga pulis nga mao'y ato untang security nag-serve og warrant of arrest sa usas mga membro ni Pastor Quiboloy nga naay kaso. Gi diskasan sa abogado kay murag naay gamayng problema ang arrest warrant, pero niingon ang head sa pulis, "Di ni panahon sa pag-discuss, attorney. Tagaan ti kag 30 minutos." Di gani ka mukuan, mamugos migsod. Pero dito day sa luyo sa ilang part sa kingdom, gibungkag nas mga pulis og nanood na. Doon na ni nangaigo tear gas, doon na nagani nangasamad, doon na nagipusasan og doon na nagani nakuyapan tungod sa pag-atakis kasing-kasing, og doon na gyoy confirm man tingali ito, duha na'y patay tungod kay giatakis kasing-kasing, kay mga residente man na diha, mga bata, mga tiguang, mga babae, way mga armas, sige lag ampo, siging trabaho ana, mga botante na sila, mga voters, mga taxpayers. Unya ang gibayaran sa taxes nato ang mga pulis. Ang mga pulis, wa na sila'y income nga dili gikan sa atong taxes. Unya sila'y atong security, karon di na maminaw sa mga tao nga ilang mo'y nagsweldo nila, din a sila maminaw. This is not a time to discuss, attorney. Didto las korte, basta kami mosod gyud mi og di gay mo mopatuo, mamugos migsod. Og tinuod man, gipasod gyud sila kay mamugos man gyud. Gi-search nila gikas buntag hangtod sa hapon, og karon sa akong nabalitaan, di na kuno makagawas ang tua sa sulod og di na makasulod ang dias gawas. Ang mga pulis na naghari didto sa sulod sa maong lugar. Private residences. Arrest warrant ang gipakita, why na arrest according sa ilang warrant of arrest, pero ilan ang gi-take over ang tibuok nga lugar. Ambot unsay isulti anis atong mga lawyers, sa atong mga leaders, sa atong nasod. Daghan ikog nadunggan sa una nga mamarayg aning community ni Pastor Quiboloy kay mga 8 million kun na sila kabuok. Mga politicians adto magsigi og pangayog sa pabor. mangayo og tabang aron modaog sa ilang eleksyon. Hain naman mong ato mga leaders nga nidaog tungod sa mga butar ani mga tawhana. Nganong nahitabo man ni? Murabag og atong tan-awon, murag ang gasweldo mao na nooy giopres sa gisweldohan. Di na maminaw. Ngano man kay ang gipaminaw aning ato karong mga kapulisan, pulong sa tao, dili pulong sa Ginoo. Mao nang niingon si San Pedro diri sa atong ebanghelyo, asam unsa ni? "Ginoo, kinsa may among kapaingnan?" "Anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan." Nakaingon sad ang mga members karon aning maong community, akong nadunggan, nanawag ngadto sa mga senador, pipila ka senador. Niya niingon sila, "Asa naman ang amo, asa naman meron paingon? Kinsa may mulaban namo nga wa naman magtingog ang atong executive branch, ang atong sa pa na usa ka branch, judiciary, wa naman magtingog?" Mao na, asa man mi padong? Mao ni ang problema, mga igsoon, kung maminaw tas pulong sa tao. Di na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod nga security wa diha sa pulong sa tao. Ang tinuod natong seguridad mao ang pulong sa Ginoo nga magtudlo nato. Mao bitaw diri sa unang pagbasa, si Josue niingon siya sa iyang mga sakop, "Kinsay inyong paminawon og sundon nga mga pulong, kaning mga diyos-diyos, idolatry, or kini bang pulong sa Ginoo nga atong gisimba nga miluwas nato gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto ug mihatod nato dinhi karon niining yuta nga gisaad?" Kay nagsugod na magsilagsimbag mga diyos-diyos. Lingiay mong tupad ing nakinsa rong pulong imong gisunod, sa tao o sa Ginoo? Unsa may ilhanan nga gisunod nato ang pulong sa tao? Nia gid ning tulo. Kani ra gyoy common target or objective sa pulong sa tao: kwarta, gahom, dungog. Ang pulong sa tao kanunay nagsentro ani nga kabuta gyud ang daghang kwarta, ang taas nga dungog ug ang dako nga gahom. Wealth, power, and honor. Ug mao ni nakagubot sa kalibutan karon, Russia, Ukraine, wealth, power, and honor issues. Hamas and sa di usa? Israel, power, honor, wealth issues. China, Pilipinas, Amerika, ug ubang mga nasod, wealth, power, honor issues. Di ba? Sige gitag pangandoy ani, gasunod tas pulong sa tao. Unsa may naas Ginoo? Dili kwarta, poverty. Bulahan kamong mga kabos. Atimana ang mga kabos, higugmaa ang mga kabos. Unsay gibuhat ninyo sa labing ubos mo inyong gibuhat ngari kanako. Mao nay sugo sa Ginoo. Dili gahom. Niingon si Kristo, kinsa tong labing gustong mahimong labing taas, kinahanglang mahimong alagad sa tanan. Dili mo oppress sa tanan. Sa mas gibuhat ron sa ato mga kapulisan. Pipila, dili tanan. Nga murag sila na gyud hari, sila na gyud mo'y hawd kaayo tungod lang anang ilang armas ug tungod sa nag-back up nila nga authority. Ana. No? Nya ang ila ra bang giharas ang mga taxpayers, ang mga voters nga maoy nagtuboy aning authority nga naglingkod nato karon. Ingka di man na, Pader, jutay ra man na sila, 8 million ra man na, 100 million man takapin. Kung mahimo na nila diha anang maong sektor, mahimo sa na nila sa tanan. Mao nay principle sa philosophy. Do not say it is impossible to happen in that place if it is already happening in this place? Di ba? Musugot ba mo nga kita dinhi dili na ta makamisa? Nanay magwardya diha, mag-anag pusil, nya kita mo'y nagbayad nila sa taxes, sige silang kaon sa atong kuan, kanang armas nga ilang gida, ang ato gyapong mga buhis ang gibayad ana. Kanang ilang mga uniform, atong buhis ang gibayad ana. Nya kita mo ilang hulga-hulgaon, kita mo ilang hadlok-hadlokon ang ilang pusil, nag-training na sila martial arts, nag-training na sila how to attack. Unya kita'y ilang atakihon nga kita mo'y nagbayad sa ilang training. Unayon ta. Mamalandong ka tawi mga leaders sa Pilipinas, simbahan o sa gobyerno. Mamalandong ka mo, kamo dihang mga naa diha naglingkod, pulos gyud mo nagkaon sa buhis sa mga Pilipinos. Ang uban pa gani ninyo nangurakot nining buhis sa mga Pilipinos. Ang mga pobre nga mo'y nagbuhis, palit lang ka diha kag isda, mo tindal kag isda, tikitan dayon ka. Apan kining mga dagko kay nato mga rangguhan nga mga tao na ipipila nila, siging pahimo sa atong buhis, mangutang pagyud sa laing nasod para igarantiya ang atong buhis. Nya unayon tag sakit, unayon tag persecute, unayon tag oppress. Pulong sa tao nga naghandom og gahom, kwarta og dungog. Kita dinhi sa atong parokya, naningkamot gyud ko nga mamaligyag slot. Unsa man eh, nangandoy tag kwarta? Ako mong gitudloan, i-share ng inyong kwarta sa simbahan kay naatay mga project nga gihimo para sa kaayuhan sa tanan. Ako naningkamot sa ko dinhig alagad. Lagad ba? Ako wa ko'y balay nga gihimo. Wa jud ko'y balay bisag inyo pa nang background check. Balay nas akong igsuon, akong atuan tos Guadalupe, balay sa akong iyaan tos bukid, igo-igo ra sang mahigdaan. Pero daghan tagihimong mga balay para sa atong kaigsuonan. Gani sige tagtabang ngadtos ubang parokya ug uban atong mga ministries sa atong archdiocese. Bisan kita dinhi nagpunga-punga sa atong daghan kaing bayronon, wa na ginahibilin natong kwarta. Ato ginang hotdog hatag kay wa ta dinhi maghuna-huna og pagtigom og kwarta kung dili sa pag-alagad sa atong isig katawo ginamit ang kwarta. Salamat sa tanan nga namalit og slot, salamat sa atong mga donors, salamat ninyo nga nig-uban aning atong kausa. Pakpaka dato ang ato mga malit og slots. Siging hatag, kolekta og uban pa. Naay manganhi nato mag-mission appeal, mapahiyumon kay mugikan dinhi, labing menos makadagit sila mga 200,000 gikan nato. Pagkanindot ana, no? Kay wa ta mahangol dinhi kwarta kung dili sa pagpaambit og kwarta. Pero kining mga tao nga nagsunod sa tawhanon nga mga pulong, gasige lang ni sila og pahimo sa kwarta, mangbiktima pagyod, unayon pagyod biktima ang mga tao nga mo'y naghatag nila kwarta og assurance sa kwarta. Himo-himo silag budget, himo-himog budget, kita mao'y gabayad anang ilang budget. Nya kurakuton pas uban, unayon pagita pagharas sa ilang mga sinugo. Mamalandong taan eh. Ako ni sulti ko ani dili pagpanaway sa atong gobyerno kung dili kitang tanan mamalandong. Ako leader man sa kong simbahan, ni asay daghan dinhi sa simbahan nga hangol sa kwarta, hangol og dungog, hangol sad og gahom. Og maingon na gani ko ana, ako na gani mo'y maigo ana, palihog badlonga ko ninyo. Sagdi lang og musinghag ko primero, sige lang gyud kog badlong. Kay naningkamot gyud ko pag paningkamot nga mosunod ko sa Ginoo, pero naa ako'y kahuyangan. Usahay sad. Oh, ana dong, usahay kani maigo ni sa akong gahom. Pero sagdi lang kay smiling mangyapon. Ana, no? Mao na sa atong ikaduhang pagbasa, gi-emphasize ni San Pablo ang relasyon sa bana og sa asawa kay naa sa pamilya nagsugod ang mga pulong nga atong pilion, pulong bas Ginoo o pulong sa tao. Bulahan tong pamilya nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Ug unsa may emphasis? Asawa, tahura og sunda ang imong bana sa tanang panahon sama nga nagsunod kas Ginoo mismo. Kinsa ang mga asawaha ang nituman ani? Taas ang kamot. Anang di gyud magyaw-yaw sa bana kay tan-aw niya sa iyang bana murag representatives Ginoo. Ah, pulos pa mo yawanon. Mga bana, matod pa sad ni San Pablo, higugmaa ang inyong asawa, parihas paghigugma ni Hesus sa simbahan nga iyang asawa, ug pagpakamatay mo para sa inyong asawa. Unsa may tumong nga magpakamatay ang banas asawa? Aron kuno madani ang iyang asawa atubangan sa Ginoo nga way buling o mansa. Pasabot ang bana maningkamot gyud nga dili makasa ang iyang asawa. Tabangan gina niya ang iyang asawa nga di kasa, lipayo na niya kanunay, bahala nagluod na kay nagnaw. Kinsa mang mga banaha ang nagbuhat ani hangtod karon? Taas sa kamot. Pupariha ra mo sa inyong asawa. Unya kung di tang magtuman aning mga sugua, way klarong paghigugmaay o pagtahuray ang banag asawa, mutakod man as mga anak. Ang mga anak di sad kamaong mutahod, di sad kamaong musunod sa sugo sa Ginoo. Kay bunga man na ninyo ang inyong mga anak. Nya mutakod nis katilingban. Ang pamilya wa na magtahod sa pulong sa Ginoo, ang ato sang katilingban din asad mutahod sa pulong sa Ginoo, mo resulta nining kagubot nga akong gipang hisgutan. Magbag-o na ta. Lingi ay mong tupad. Ing nasugod karon, ikaw na'y akong tahuron. Ingnan na ba?